everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila! Libat! Rexon, gibalikan ko nimo. Dali. Oh, Habol. Gito na lang ko nimo habol nga makakayo. ikaw po. Salamat. Salamat. Dali na. Sunod ako. Kipasunod ko ni Rexon. Asa man ko niya dadun? Musulid na lang ko. Busa na kay ko. Giwat ko niya sa pultahan sa kusina. Tugnaw. Oo, tugnaw. Dali. Sud. Rexon, tingnan na masakpan ta diya sa sud. Hani na lang ta sa kawas masulti. Basa ka. Dali. Sud. Kay bahala ha. Pasadlon magyukuha ko nimo. Tabangi ko akong pusulon ko, Venus. Dali na. Bahala na lang niyo. Musunod na lang ko ni Rexon. Nabasa na pumayang. Ay, tinuusuan na tuon kinako. Sao man ako ani eh. Di naman sab na ako pakuntak si Dayda sa suot sa bahay ni Venus. Wana. Libog na ko na. Ani lang gano'n ako sa auto. Pero time pa. Kung sa kag mo pauli ng muna ko, kung mo balik na niya ko din eh. Pero nga, walang sabkon. Wapo to kalit si Dayla din, iyawan ako. Awan na. Iyabag na. Libog na ko. Libog na ko sa akong buhaton. Ay. Mingol ba yung sampot ko? Punsa, nibalhin og kwarto sa ubos si Rexon. Mao na, Bimbo. Makalagot kay hunahunahon nga bisan amnesia na siya, dili pagyapon si agresibo nako. Laban pa makaiyang o. Mao na yung gisulti. Ug ganahan ko no siya way aircon nga kwarto. Punsa? Aw, di pa gina siya masabot ron kay na-amnesia guna. Pero kinahanglan makahimo mig daghang nindot nga memories, Bimbo. Kinahanglan mabalik ang among kahapi sa unang panahon nga wa pa moabot ang visit nga Layla. Mauni mong kwarto? Nibalhin ko. Sato pa. Dili ni mong kwarto. Oh. Tuwa sa taas. Tuwa sa taas ng mong kwarto. Oh. Tugnaw. Oo. Tugnaw gyud kay basa man ko. Ilis. Ah? Oh. T-shirt? Pailisun ko ni manan akong t-shirt. Oh. Kay tugnaw. Banyo na no. Ano ako magilis ha? Relax lang, Venus. Di na mo madali sa pagbabalik sa normal ang usa kan amnesia ng tao. Makalagot man gud. Pura maghapog idlas yan ako. Naglibog palagi na si Rexon karon. Pasag nilang una na siya. Pero ay lang yun siya paggawa sa bahay ninyo, ha? Tuod kay di mahimo nga magkita sila ila. Salamat ining imong t-shirt ha. Dili na tugnaw. Rexon? Nganong gitutukan ko nimong maayo? Kuan. Nganong
Nganong... Ngano nakaila ko nimo? Oh, Nakaila ko nimo kay Rexon, wala ba kay nahinumduman ako bisan gamay? wa. Sakit oy. Sakit? Oh, sakit mo na akong dukhan. Nga wala ka makailan ako. Nga naman. Kay love man ta ka. Oh, ha? Pero naibaw ko, nga ang tudong imong gibati para na ako. Nawa na sa dungan na imong pagka-amnesya. Lain na ni mo, Rexon, oy. Misaad pa ka nga way biyay. Unya, ano na hitabo man ni? Ano na disgrasya bang ka? Ang ano si Venus mo na nahibaw ini. Layla, Oh, mautaw na ako nga. Layla, nalimot na sa kahanan, no. sorry. Ay, lang ka pala ka. Mamang ka makasama. Wala ko kasabot ko na nahitabo ni Nemo. Nagtarong patagsabot ka kuhaon ko Nemo. Umasi mo interview sa gi-applyan ni mo trabaho. Unya, kalit lang ka na missing. Missing? Oh, na-missing ka. Nawala kang kalit. Nawa o ka rin. Ako? Oh, ikaw. Kalit lang ka nawa o kalit. Mano ka buang may pangitan ni mo. Unya, si Venus nang nagatiman ni mo sa ospital. Kita? Dito sa ospital, ako nahibawan nagagawas na ka. Nangita man gani minimo si Sir Diggs. Sir Dix? Sir Diggoy na siya. Muna ikaw ba na ako, Permi? Kami nangita nimo sa ospital. Ayaw paghilak. Saan nila ko muhilak? Kinsa si Venus. Ha? Unsa si Venus sa akong kinabuhi. Si Venus? Kuan? Siya ang una nimong uyab. Ha? O ikaw? Ako ang imong uyab karon. Ang isahan nimong pakaslan. Pero misulti si Venus nga kami ang magpakasal. Misulti ba si Venus nimo kung kinsa ko? Oh, Unsa man kuno ko si mong kinabuhi? wa. Silingan ka nga buang. Usa? Ako buang ko? Mani ang gisulti nimo? Oh, Makapatuyang gina siya sulti kay kamo may nagkauban. naglibog ko. Ayaw nila pong sa imong una-una sa paghinumdum ng korreksyon. Kana nila imong kasing-kasing nga pangutan kunon sa ko si mong kinabuhi. Ha? Basin pa di ay. Kung ang imo ng utok ang nalimot na ako, pero ang imong kasing-kasing, mahinumdum pa na ako. Rexon, nga namiduol ka na ako. Kihikapanggunan ni mo ako suwang. Rexon, anong kitutukan ko ni mo? O sinasi mo una ha? Dili ba may mumawabdos ko? Kaya pa ta makasal. Kasal? Saad ka ni Papa Luisito nga magpakasal ta, pero magtigom pa ta. Luisito? Papa Luisito? Si Papa Luisito na padako ni mo. Hain siya? Tuwa sa bahay. Luisito? Wag yun ay kay mahinumduman na mo. Wa. Kung mo na, blanco giday mo utok sa imong nangagi, Rexon. Tabangi ko. Tabangan sa unsa? Nga, mahinumdum ko. Ha? Gusto ko mahinumdum. Pero, Rexon, sakit ako.
Erickson, ayaw na lapog sa pag-hinumdum na mo. Kay mo labad mo lang kanay mo, oh. Pero gusto ko mahinumdum. Nimo. Ay, Erickson, Sakit ako, oh. ayaw na lang kong hinumdum eh. Kay mo lang baligin mo, oh. Ay, mga sakit. Ato hiluton, be. Ay, man. Erickson, kikulitan ko ni mo. Gaksa ko. Gaksa ko. Hagki ko. Erickson! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!